tumong kay kalambuan mo sa atong sundan ug atong pagkaubanan. Nahibalo ba ka sa mga lakang sa programa alang sa kabaguhan mo sa atong sundan ug atong pagkaubanan? Sa kadaghang problema ni ining lugara, usa sa sulbarunon igal nga droga, tubong sa pagsupo sa makadaot nga bisyo. Aksyong hapsay kalinaw, dirita sigurado. Alam sa kalinaw ka hapsay sa Santo Tomas, ipalipon di makusgan adunay kahanas, pinaagi sa amahan nga adunay pagpanga. Unsa katawhan ato ang suportahan, mga palisiya gihan-ay niya, ug pulisya nagtuman kaniya sa paghibos o paglimpyo na namigit sa droga. Tatay ini maoy ng muna. Nahibalo ba ka sa mga lakang sa programa alang sa kabaguhan busa atong sundan ug atong pagkaubanan? Sa kadaghang problema ni ining lugara, usa sa sulbarunon illegal nga droga, tubong sa pagsupo sa makadaot nga bisyo. Aksyong hapsay kalinaw, dirita sigurado. Alam sa kalinaw kahapsay sa Santo Tomas, ipalipon di makusgan adunay kahanas, pinaagi sa amahan adunay pagpanga. Pusa sa tawhan ato ang suportahan, mga palisiya gihan-ay niya, ugpong pulisya nagtuman kaniya sa paghipos o paglimpyo nalambigit sa droga. Yeah.